May hapon sa tanan, ilabi na sa akong mga kaubanang Kristohanon diya sa United Church of Christ in the Philippines, Dakal. May hapon. Okay, atong pagabasahon diri sa ah, diri sa Mateo 6:35 nga 34 nga nag-ingon. Ayaw kamo kabalaka sa mosunod adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Busa ayaw na ninyo pon ipa. Okay, sa dili pa ta magsugod, magampo ta o Dios, salamat sa lain pang kahaponon ug oras sa among kinabuhi. Biyahe kami sa tanang panahon sa ngalan ni Kristo. Amen. Okay, misulti si Kristo nato nga dili kita angay mabalaka. Tungod kay ang Dios magsasangkap sa tanang butang, mingon siya, busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Busa ayaw na kini pun ipa. Tungod kay dili gusto ang Dios nga mabalaka ta, tungod kay ang Dios nagsangkap ka nato sa tanan natong gikinahanglan. Sumala diri ang mga sumusunod di Kristo nakakitag mga daghang butang nga angay kabalakan karong mga panahona. Ang nagkakaplag nga imoralidad sa katilingban, ang merkado sa pamuhunan ug ang mga kalihukan batok sa mga Kristohanon. Ang kasamok ug ang makalubao ang mga kasamok sa silangan ang higalas ug ang kay dili man nato mausab ang kagahapon ni mabut-an ang umaabot. Kita mawad-an og pakawalay kapuslanan. O pag usik-usik. Sumala diri nga ang magsusulat nga si Jean Pierre miingon nga mabati ta ang kalinaw sa Dios. Matag adlaw kun muundang kita paghuna-huna kun unsay mahitabo o nahitaboon ta umututok sa panghitabo karon, siya miingon nga matuman sa atong buluhaton karon uban sa Dios ang matag gutlo naghatag kanatog bililhong kalauman. Nga matinud-anon gituman apa sa mga Kristohanon nga hugot nga mitugyan sa ilang kaugalingon sa Dios. Apan unsaon taman pagkinabuhi sa ilang uban sa Dios o pagkasinati sa iyang kalinaw. Kung maparilisan na kita sa kabalaka labot sa atong kagahapon o sa umaabot dili gayod kana posible. Busa dili di agiingnan kita ni Kristo, ayaw na kamo kabalaka tungod kay dili gusto ang Dios nga mabalaka ta sa mosunod nga adlaw, tungod kay magsasangkap man ang atong Dios sa tanan natong gikinahanglan. Lauma nato siya. Mao ganing itugya nato sa Dios ang atong mga kabalaka kay siya nagmingon siya nga atong itugya nato. Sumala diya sa Pedro nga itugya nato sa Dios ang atong mga kabalaka kay siya nagatima nato. Busa mga kaigsuonan ko diya ni Kristo, dili kita angay mabalaka sa mosunod nga adlaw. Itugya nato kaniya ang tanan, dili kita angayan nga mabalaka sa umaabot. Tungod kay nahibalo siya sa atong dulngan. Nahibalo siya nga sa atong gikinahanglan. Nahibalo na siya sa atong gikinahanglan, busa lauma nato siya sa tanang panahon. Isalig nato kaniya ang tanan. Bisan kun daw kita nagkapuliki dinhi sa kalibutan, kinahanglan nga andam usab kita nga mosalig kaniya. Kay sumala diya sa Isayas 45:25, kay ang pagsalig sa Ginoo anaa ang kadaugan ug gahom. Ato nang hinumduman mga kauban ha. Kung kita nabalaka sa umaabot, dili kita angay mabalaka kay ang Dios magsasangkap man sa tanan natong gikinahanglan. Mao maganing itugya nato kaniya ang tanan kay nahibalo siya sa tanan natong gikinahanglan. Mao maganing dili kita mabalaka sa umaabot. Munang itugya nato kaniya ang tanan. Kay miingon siya diya sa Hebreo 13:5, ayaw dili ko gayod kamo biyaan ni talikdan, dili kita biyaan sa Dios. Sa umaabot makigunong ang Dios bisan pa sa atong mga kaubanan o sa atong mga kaigsuonan, usay dili sila muunong, pero ang Dios muunong siya sa tanang panahon. Dili kita niya pasagdan kay andam siyang mutubag sa atong gikinahanglan. Sumala diya sa Isaiah 65:1,
Miingon ang Dios nga andam akong mutubag sa mga pagampo sa akong katawan. Lauma nato na mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Sa liga nato ang iyang pagkamao. Tungod kay ang Dios siya'y nagkupot sa atong kaugmaon. Siya sa tanang panahon siya andam mutubag sa tanan natong gikinahanglan. Mao ganing itugyan nato kaniya ang tanan natong gikinahanglan kay magtatabang man siya sa tanan natong gikinahanglan kay miingon diya siya sa Juan 20:20 28:20 hinumdumi nga ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Dili kita niya pasagdan kay ang Dios maunongon. Nakasabot siya ang Dios sa atong mga pangagho, nakasabot siya sa atong gikinahanglan, pero dili niya ihatag ang atong gikinahanglan kung makadaot nato. Pero sa pagtan-aw niya sa umaabot nga makaayo nato ihatag niya. Mao magani nga atong hulaton ang iyang gisaan. Dili kita angay mabalaka mga kaigsuonan ko diya ni Kristo kay walay laing Dios nga magsasangkap kun dili siya lamang. Magsasangkap ang Dios sa tanan natong gikinahanglan. Amen.